gisulti nga iya sa yawa, sa Ginoo ug sa yawa. Inahan ug amahan, mo na siya. Kaysa pagka Nana di Biblia ato sa unang panahon. ni Adan ug ni iba, sila ang mga yawa diri sa church. Pag-abot sa gingharian, mga righteous na puro na tamatarong dito Di mga uso sa pinili na Ginoo sa Ginoo, Jesus si Christ na apelyido. si Adan ug si iba mga yawa. Sa yawa ang tawag nila diri sa church pa. Kay Pataka makasalanan lang kagsulti. ang tanan nakasala ug nakabsan sa imay sa Dios, di ba? Og Ayo, gado. ang gasa sa Dios mo ang Pataka lang kinabanggayon. mo, mura mo Everlasting life ihata sa imo kung ikaw Ay makapabot patakag sa sulti gingharian. nga si Adan ug si iba. 6:23 na siya. Yawa kay Ginoo nagbuhat ana. Wala ba niya kay pagtuo nga ang Dios mahatag everlasting life sa atoa. Nagatuo lagi me. Okay, ang everlasting life sa Adan ang problema buhatag nimo sa kay imo. kana Jesus imong Christ, Adan Pastor Apollo Kibuloy. kana imong The name doktrina. above every name nga sa Pilipinas ipatas ang pangalan sa Ginoo. Pilipos 2:9 nga ang tanang tuhod mapiko dili sa yuta dili sa langit. Ug ang tanan ng mga dila magasugid nga Ginoo si Jesu Kristo alang sa Gani, pagdalay sa Dios. basahe gani kog basahe kog sita sa Biblia ba nga ang si Adan ug si Eva gikan sa yawa kay mo may gisulti nimo. Ani dong, for personally, Ay, nga ay, ay. ang tanan nga naa sa church makasalanan. Yawan unta ng binuhatan kay nagunay ka sa kaugalingon mong igsuon. Dili Ikaw ang nakasala ka pangutanan kay ako imo sa imo napakaslan karon nga ba asawa Paminaw, imong paminaw. igsuon. So, Paminaw, nakasala paminaw ka. sa te, paminaw So, ba? surrender ka sa gingharian. Paminaw ba, paminaw? Kasayo sa Ginoo. If you get Kung ang paminaw kasalanan, sa lagi. napakasal ka sa Dili kaugalingon dili mong takalon igsuon. na jud ani. Moadto ka kay Jesus Christ. Paminaw sa ba everlasting life mo man sa pagbato imong ng respeto tayo kay naka sa among kuan. Yes, I know. Pagbato Ani ko kang diri, respeto. Yes, I respect. Gipasulod ka Ang namo ilang dumi dire. nga, ang tanang kayo taan iya sa Ginoo. Gani pagbato respeto amo abi ani dire. Okay, okay, wala problema. Oh. Wala problema. Dili ta mag-away sa Mat pagkatagin. matod di mo Dili ganina nga pwede ang awayan ang Ginoo kun dili magpaminaway sa Paminaw Panginoon. sa lagi. Kung asa If yung you sakto did asa ang sugo. ba? Kay Paminaw. sa church wala ang sugo diha. Paminaw Ang sa sugo gani kay kay sa na gingharian. nakoy Kaluwas na pangutana kay sa imo. magsunog na. Naida ko kayong arka dito. Paminaw Kay gani. baloon ka kay wa ka kay balo. Paadtuon ka dito magpabautismo. Paminaw sa lagi kay kag everlasting Paminaw ba kay nakoy pangutana Makasaka ka sa nimo. trono kay si Jesus Christ mga Mo- sama sa mo- gahom sa Ginoo. Everlasting life na. Mura may giyawaan ni boyana di ono minaw noon. Gahom sa Dios Paminaw mo sa lagi, lingkod sa Kay diha, kung dili kay ikaw mangutana makapabautismo ko nimo. Lingkod sa te. Dili ka Paminaw sa maluwas, ba, lingkod sa, masunog ka lingkod. diri Kung dili mamatay ka, Lingkod sa nga lagi. Si Jesus Christ naa sa gingharian. The name above every name. sige. Atong nabasa sa Pilipos. Oh, hilom sa, hilom sa. So, kinahanglan nga mo ato ka sa gingharian. Kay kung Ayun dili sa- ka makapabautismo sa gingharian, Ingon man Sa ka book paminaw of- sa lagi te. paminaw ako. Ako'y paminaw kay Oy, tawag gingharian ko. Ako kami sa amo ka maminaw kay amo maning balay Dili ko dire. dili kay pahibaloon mo nga na ni Arka, wa ka kahibalo nga Arka. Hey, Arka? Kay magsunog na. Kana Pinapatuon asa ka. asa lagi mabasa Dalayan sa mo mga Biblia. tao. Basahin ko sa Biblia ba nga nani bagong arka ang gibuhat sa bagong tugon. Art of Salvation. Gani na Ano, sa daang tugon matong arka sila Noah wa pa man ta nga tao Wala na ato. si Noah, humana ang ilang Arka. Karon Oh. si Apollo na ang O sige. Si Apollo. Basahin ko Kailangan og din, no? sita sa Si Apollo Biblia. na Paminaw ang sa te, paminaw te. nagdumala na. Paminaw te. Basahin ko og sita sa Biblia nga sa bagong tugon na ay bagong arka gipabuhat ang Ginoo. Paminadong. Ang gingharian sa Diyos Ay, gikuha kabakako ni dito mong sa dako, eh. Lainasod o gibutang sa Pilipinas mabunga Bakakon di kang dako, Narito te. gitukod ang arka sa Kalawasan kay personal naman ang Ginoo makita nato. Gani Ikaw to sa daang tugon Nabuhi naman Ginoo. kabalo mi Nanang ante Jesus tuo may Christ ito, Ginoo. ah. Ang problema nimo lahi na imong Ginoo gituuhan. Dong, isa lang kabuk Ginoo sa tibok kalibutan. Ang iyang bautismo is tubig kalayo. Like kabalo man mi Ang ana. taga-church nagbautismo. Ang sa daang tugon na ato'y arkas pasabutan. Ang sa bagong tugon Jan mingon ka 3:22 daw mingon paminawa ka ang nga bautismo sa church ha. Kay basahin ko dire nga nagpabuhat ang Ginoo sa bagong tugon nga mao nang arkas kasabutan na das kibuloy. Kidaw. paminawa ang imong Sige na. bautismo sa kuan daw. Ay, Paminawa. baka Jan ako 3:22 ha. Nga gapuson ang nagbautismo sa church kay di sa Dios nga nagbautismo siya. After this days, Jesus and his disciples came into the land of Judea and there he Dito mo kaon sa balay ka. remained Mahaw ta. with them and baptized. Dito Now mo kaon John sa balay. also was Dala sila baptized mama. saying, Saka man ko kaguban ang Biblia unya. in Enon near Salem because there was much water there and they came and were baptized. For John not yet been through into the prison. Oh,
Priso na nagbautismo sa tubig kay dili siya Dios. Oh, sige. Oh, Ang tapos katong sa Jan- kanina ba? Jan 1:19. Paminaw. Katong giingon nimo kanina ba nga ang arka sa kasabutan na ana di as Davao. Basahay ko di sa Bagong Tugon ba aron mo to umi. Kumana ang danim above Ephraim nabasa. So, nana ang danim above Ephraim, Jesus Christ, exalted name. Gibasa mo na ko to ganina imong Jesus Christ, the name above Wa- every wa- wa- Pastor man, Apollo Kibuloy. Narito ang Ark of Salvation. Kaya personal makita nimo si Jesus Christ. Basahay gani Unsa nga sitas, unsa nga Personal sitas na nimo gani. makita si Jesus Unsa Christ. lagi nga sitas sa Bagong Tugon aron mo Ang to dyan umi. lagi. Kumana ang dyan, gibasa na nato, exalted name, Wala- the name above every name. Wa pa lagi kibuloy dito. Jesus Christ, di ba ka mo to? Oy, mo to umi Ginoo oy. Pero Ani? ang among dito hanggang na kibuloy. Mary and Christ. May history sa taan ha. Kaya parang sa tanin mo. Mary and Christ. And Matthew 21, Matthew 1:20. Mary, Jose anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria. Kay kana iyang gisamkon na lang sa Espiritu Santo. O Mo pagangalan sa Jesus kay siya ang magawas sa ibatalhan kung siya mogawas na. Pagangalan sa Emmanuel kay nagpasabot nga ang Emmanuel kauban na nato ang Dios. Karon kay kauban na nato ang Dios do. Naghimo ang Jesus Christ og dako kaayong balay. Niingon sa John 14:1-6. Kinahanglan din ang magkagawa niyo kasing-kasing. Sumalig ka mo sa Dios, sumalig usab ka mo kanako. Sa balay sa akong amahan anay daghang puy-anan. Kun dili pa mo ingon ba unta Asa man nabita ron? Gamuadto ako ron sa pag-andam og luna alang kaniyo og sama. Makaadto na ako makaandam na akong luna alang kaniyo. Mo ani ako. Ang daming tubig si Ante. Kung ikaw. Ang daming tubig si Madam Ding. Kaya magsunod na. Mangutana ko. Malakias 4:1-6 sunod. Katong giingon nimo nga pagakuhaon, asa mo to dapit Israel ibutang pagakuhaon. Dito sa balay sa New Israel of Davao Ah, City. Davao Jose City. Davao Maria City. City. Basahin New ko Israel. Basahin ko sitas. Dabaw ng Sitas na Bagong yan. Israel Ito ron. basa John 14:1-6. Ako sa English. John Sa 14:1-6. Juan John 14:1-6. John 14:1-6. Chapter 14, verse 6. Sa to nga sitas. John 14. Mutana ko siya sa Katoliko daw siya. Let John not your heart be troubled. 14. You believe in God, believe also in me. Sa to In my six? Father's house are many 1 mansions. to 6. When not 106. so, I would have to told you. John I 14. go to prepare 106? a place Ah, for you. uno hantod And size. if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am there you may be also. And I will go, you know, and the way you know. Shout out, Vicel. Oh. Oh, sige. So, ang Oh, Jesus Christ, naghimo siya dako kayong balay. Jose Maria sa Davao City ka magsunog na. O kuhaon ka niya. Kadun ka sa amahan, mga paritangan, dadain nyo ang mga isa ka, Paminaw sa tike. isa ka kuan, isa ka simbahan. Paminaw Kay sa Crown ba? of Life na nimo dong. Paminaw sa lagi. Masa pa sa gingharian. Paminaw sa ba? Paminaw pa. Okay. Ang og miingon kanila si Jesus, ayaw ka mo kaguol. Salig ka mo sa Salig ka mo sa Dios. Salig usab ka nako. Wala Sa balay sa akong Wala sila amahan, nagbasa. adunay daghang. Oh, paminaw sa ha. Nasa ayong mansyon. Paminaw sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak ug adto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto, makaandam nagdapit alang kaninyo. Mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako tuwa sa usab kamo nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong pag-atuan. Pangutana ko. O, sige, pumunta na. Asa man ning dapita ron nga gisgyutan ni Jesus, naa sa Davao o naa sa langit? Of Davao City. Nas Davao? Ang Nas Davao? langit is bukid. Uy, nabuwan. Wa man lagi nabasa lagi din Suno nga. dito ah. Wa man lagi Davao nabasa dire. Wa man lagi Davao. Sa Davao, ipatasang pala sa Ginoo. The name Ay, above every name. ikaw mo yung nagduwag-duwag sa Biblia. Basa Pilipos 2:9 balik. Sige na, basa. Pilipos 2:9. Ay, sa gambak, wa man lagi Davao dire. Ang gisgyutan din ni Jesus
Kung Ang ato makandam ka sa Dito ra Dawak mo dito pikas sa kaon langit, pa. dili Mikay sa pa Davao. kaon na. langit Si mo Mikay pa langit. kaon na ba? Ang Dito ra mo langit is pikas kaon. bukid. Wala si mama. Ang earth mo Hindi ka patag. marunong Ang patay. trono dito sa ibabaw. Kamrasan Quote nito. of verse. Taga kingdom ko. Ako Dati na din. kabalo ko Taga-kingdom ka pero nagtudlo kang bakak. No. Muna tinuod. Jesus Christ. Asa may only one Davao God. lagi dire. Only one God to baptize all people in Asa the lagi world. Davao lagi dire. Davao? Asa may Davao gisgutan diya nga ibalin sa Davao. Pilipinas. Katong Pilipinas tunay. Philippines lugar na di na Pilipinas wa Sa pay. Pilipinas, Paminaw, ipataas paminaw, ang pangalan paminaw. sa Diyos. Kanang Philippines gisgutan diya wa pa na discovery ang Pilipinas. Kaya nga, wa Unsa man mo naman- kay bawo kung asa ang gingharian. Kung mubasa Pataka, ka, ramagam ko Mateo sa Biblia, 21:43, busa ang gingharian sa Diyos pagkakwa, ano, Oh. Tanawa na Apan, lang imong gikot oh. diba? Mateo 21, Mateo 6:33, apan mo unahan yung pagpangita ang gingharian. Nangita Ang bitaw misionary pagkamatado sa Diyos, ang piling ang mga problema butang, ninyo gadong kay kang nagwali ninyo. mo kag bakak. So taga gingharian ko kinahanglan mo ato pa sa gingharian nga akong giingon. Di, gidaan nila nga, Ikaw maluwas Katoliko. na. Dala mo Katoliko tanan. Katoliko sila niya. Ano crown of life name mo. Nangutana ko ganina Kung unsa ining kay relihiyon ka. hindi mo So siya I say you, Katoliko na daw Jesus siya Christ niya is ako there ang in the kingdom. ako ang So gipuan bring your kibuloy fruit. din siya dako. So that is your crown of life. Nya Bring your fruit. ang pangutana nako ron. All the people Pangutana ko. in your church. Pangutana sa ko ba? Mm. Si Kibuloy man si Jesus Christ no. Ngano nagtago-tago man si Kibuloy ron? Dili mo tago sa tuwa sa trono siya. Ha? Ha? Tos trono to langit na ron. Kasi di ka naniwala, ang Panginoon ay isang agila, flying bird. Naday ko naday Jesus kining Christ is the Nagta- Spirit. We Nana daw cannot sa- see the Father because Nganong- He is the Spirit. Nana daw sa langit, kibuloy. He's there on the throne. Nana sa The trono. Father, we cannot see her in the earth because the Father will come back to the throne. Nana sa trono. Dito Yes, din yung tago. Tuwa na daw dito sa langit si Kibuloy na. On the throne. Nangutana kong Kibuloy. Langit Sa Kibuloy. is the mountain, is the langit. The throne is there in the up. Asa si Kibuloy ron? Father, Asa si Kibuloy Father, ang He's gibutang? there Si on the Kibuloy ba? Si throne. Kibuloy. On the throne. Si Kibuloy ba? Kanang paundin nyo diya sa Davao. Yes, Father. Asa He ka na is- ibutang? He fly to throne. Pataka. Yaw-yaw. Father is the Spirit. Naman siguro sa Davao si kibuloy. Nagtago-tago si Kibuloy ron. Kay Dakpo nun. Para mahimo kang agila. Kasi ang father to is agila kinahanglan. Mura na Magpapasuko pag-iwaan, ka eh. para mahimong agila ka o makasaka ka dito sa trono uban sa Dios. Di ba? Asa na si Kibuloy? Asa si Father, I Kibuloy ba? say unto you, He Naman come back to the throne. Asa ni si Kibuloy gibutang? Si Kibuloy Father ba? Jesus Christ. Katong gibalita sa TV Yes, ba? Jesus Christ. Nadakpo nun. He flying bird. Na ginoo nga mangrip de. May kill. Father is a spirit. Ano daw? Your child. Taka Your ron child. kagwan eh. Your child. Nganong You can see nagtago-tago your man child si there Kibuloy. in your house. Nganong The nagtago child Nganong You are nagtago-tago not ron the si Kibuloy? father. And your Ngano nagtago-tago child. lagi si Because Kibuloy? Wala pa man nahuman ang the investigasyon. father will come into your room and use your wife. Lagi, And the father ang ako will pangutana ba? come back to his throne. Ngano nagtago-tago man si And Kibuloy two lagi? times. Ginoo man ka siya. Two Ginoo times. man lagi siya. Ngano nagtago-tago man si Kibuloy? No, no. Ngano The nagtago-tago father ba? will not hide. Because the father will come. He come back to the throne. Ayo pagwali sa mo diri og bakak te. No, no. The Father is a Bakakon kay spirit. kang dako. You cannot say the Father because Di, He's bakakon spirit. kang dako. He Why entered mo the tuon nimo? bird and the Why mo tuon nimo and diri the te? dog because He's spirit. We cannot say. But if you Taka go mo. to the Taka kingdom, ka, you Espiritu. can say the Father. Na espiritu na day si Kibuloy ron. Because the Father is a spirit. Nahimo na daw siyang Nahimo na agila. espiritu. Nahimo na siyang agila. Ning lupad na daw. Nilupan ni si Kibuloy? Yes. Oh, nahimo ng igil. Oh. Nya. He's eagle. Tutunag langit. Yes. Tuwa na dito. Not langit. On Ala, the si throne. Madam nang ingon ana ha. Hadapit nga tron. Si Madam ning ingon ana. Ning lupad na daw si Kibuloy daw kuno. Pindo. Nahimo na daw ang agila. Nahimo ng agila daw si Kibuloy kuno ning lupad na sa trono. Oh, yes. Lupad na sa The langit. Father is Abot eagle. malibog tani mo Spirit. dabog napa ba ni sa sakto nga pangunahuna. God the Father is only one. Te kay Father is ang kanang gipangkot making nimo. the heaven and Ang earth. kanang gipangkot Earth, nimo heaven nga and earth. paminaw pahilom sa te. Throne. Paminaw sa te. Kanang gipangkot nimo nga mga verse sa Biblia akong gibasa dire. Wa jud ko'y nabasa nga nagpahimo ang Ginoo og arkas kasabutan gibalin sa Davao. Just like katong kang kuan
Yan. Baka ako, Katong maka- isunog nga Sodoma Gomora dahil sa pagkakasala ng babae at saka Kabalo lalaki. mo ka na, Yung kaya babae sa sa babae, daang- lalaki sa lalaki. sa daang Kaya tugon gisunog man na. ang Sodoma Gomora. Kabalo ka na, sa daang tugon sa lagi daang na. tugon. So karon kay Sa naghiwa tugon. naman ginog arka ang Ginoo. Personal na gimakita na tong arka nasa Davao. Mo gani basay ko sita sa Biblia lagi nga ang Mas Ginoo lagi lagi sa naghimo. Sodoma Gomora. Kay last days na karon sunog ko ng kalibutan. Kaya Ah, may balik na templo. Nga mo ato sa kanya kay magsunog Ay, na. patak na Lalaki sa wali. 1 to 6 basa. Sunugon na ang kalibutan. Ang arka naa daw sa Davao. Nasa Davao City. Paminaw sa Ang ba- arka. Nag-ingon ka nga ang Dios naghimog arkas kasabutan sa bagong tugon. Mao na siya. Yung una na karon gipakita na gipersonal na. Kay karon na ang Ang sunog. katong gikot nimo sa langit man Wala. to, dili man to disyuta. Natumano na niya ang nasa Bible nga imong gibasa nga Taka, sunog ang na sa kagot, Gomora. ay. Karon na ang Nyaw. pagsunog. Wala mo tayo na kwan tong Karon na ang Davao. pagsunog. Mao na tong sa Gomora example lang siya karon na ang Sample. personal makita na to. Kaya te kay nagwali kag bakak te. So walay ba? Walay mtuon nimo Nung kay sa bakakon tubig, kang te. dako. Pwede naman sa tubig. Yan 3-5. Dahil bautismo sa Ginoo dong. Nga ang bautismo nagbautismo og tubig diha sa church bilang buon siya. Kadi sa Dios sa January 19 gapuson siya kadi sa Dios nga nung nagbautismo siya. January 19 basahan na siya to 27. Yan te Yan te kay 3-5. taka ra ka og kanang quote ana imong Biblia nga og Wala ako nagbasa Gi- dong og dili sa Biblia. Dili Ah, ko sige. sa Biblia noon. Muto kang Biblia, muto ka. Yan 3-5 atong basahan na. Di ba, matubang Ingon ang magay kaganina nga ang Biblia iya sa yawa. Muto ka. Nya nganong ingon makaganina. Di pa minaw sa nganong niingon makaganina ang Biblia iya siyawa. Duha ang nag-istorya. Ang yawa ug ang Ginoo. Oh, nya Di ba man ingon nga ang bak Ginoo ngadto sa halalom kay sa ako sa imong mga Oy. anghel. Ang yawa ni istorya ato so Oh. yawa ug ang Ginoo nagbuhat sa buhok. So mato ta sa bautismo sa Tak, Ginoo. di niingon biya ka nga ang tanan butang iya siyawa sa tubag butang man Biblia. Kana Biblia man na iya siyawa po na imong gigamit. Yawa ug Ginoo lagi ang nagbuhat ani. Nga nganong nituo man kana nga iyam na siyawa. Yawa o Ginoo na. Yawa ug Ginoo di ang istorya. Di, Nag-combine na dahil yawa o Ginoo. Ganina ba nga ang tanan butang iya siyawa. Iya sa Ginoo. Nakasave na diya. Ang tanang butang iya sa Ginoo. Ay ayaw pa makapti. Bag-ora ka Pero ni ang ganina. Bible, Ang ang tanan nag-istorya, butang ingon nimo iya Ang siyawa. nahimo ani, yawa ug ang Ginoo. Ay, baka ako maganda Kailangan ko. isulti sa Tinuod yawa kang din anak sa Diyos, ang mga bak Dios kay pagtintal. ang nga ihatag nako tanang butang. Ningon ka ganina nga ang Gitintal man to siya. Gitintal man to siya sa yawa. ingon ka ganina nga ang Biblia gibuhat. Ihimo sa yawa ug Sinim yung siya Ginoo nya kana kay butang man ingon ka ganina tanan butang Oh, iya sa siyawa. iya sa Sa to Ginoo. pa kana imong Biblia butang man na iya siyawa na. Iya sa Ginoo ug sa yawa. Ay, pangatik-tik. Ginoo og sa yawa. Kita tanan magpapabautis mo sa gingharian. Iya na sa Ginoo tanang butang. Ay, Kay di ka sa pangatik, sinugdanan sa para di ka Biblia ka- gingharian. Paingon Taka- tumutuwa sa taka- Biblia gingharian gisgutan, paingon sa katapusan gingharian. So paadton ka gingharian, ipapangita ang- nila amo sa ang Dios. maling- Kay ang gingharian sa Dios Paminaw sa sa tay. Davao City. Jose Maria Calzada, Davao Dawatong City. ka namo diri balik pero magrosaryo ta. Ha? Paminaw sa Ay, bautismo paminaw, sa paminaw, Ginoo. paminaw. Ay, kwan kay amo mo ning Basta balay sa diri. dato. Amo mo ning balay diri. Jesus answered, Dili siguro sana Most ikot ning assuredly, I Biblia say diya nga. unto you, least La- one is born of Mag-quote water og and the kuan Spirit. pero lahi-lahion magud He ang cannot Lahion man. enter lahi-lahion man og hubad. is born Lahion ni of mo the hubad. flesh is flesh, i-interpret and lahi is mang born of spirit, interpretation. spirit. So, do not marvel that I Balik say diri to ha. you, Balik you diri must be ugma. born again. So, magpabautismo ka pa. Amo Sa ka kam. ginharian. Natin ko, dala ay imong tanang tao dito sa ginharian. Nga, Kay hanapit, karon hanapit. Jose Maria Calzada, Davao City. Dito sa Davao? Sa Davao Oh, lagi, sige. sa Davao lagi daw ang Basahin ko bagong sa Biblia, gingharian. lagi nga, ang tanang tao muadto di as Davao aron mo tuo ba kanang arkas kasabutan. Dili ba sa Ang Biblia? mao na to siya ang Wa- example sa katong Sodoma Gomora katong imo nabasa na. So karon na ang Ayo personal nga nagkuan arka. naman mo tina nagsudog-sundog rin mo sa daan Dili sa yun. suntog kay nanam kay arka dako kay 7 billion ka to isultan. Gani si Nya, Biblia. ikaw, Asa nabasa kay ba, mabasa anak, sa Biblia? Asa mabasa ba nga sa bagong Togo naghimo ang Ginoo Niingon og bitaw bagong ko pag kasabutan istorya. nga butang di as Davao. Niingon pag istorya nga. Asa Ang tanan lagi? na kabutang sa buhok bisan kudlit na. Sundo na sa Ay, Ginoo. but-but Tumano maganda na sa ko. Ginoo eh. bisan kudlit lang. So ang But-but. ang nakabutang sa Biblia nga adunay arka nga himuon kay sunog na. But-but man Karon himuon. na ang panghitabo. Kay Gani, last week basahin na- ganin ko sa bagong Togo Mao na ka. to, mao na tong kanuwa. Wala mo lagi kibuloy Dili dito na lagi. nuwa. Wa may Si kibuloy. Apollo na ang Wala mo lagi kibuloy na modelo basa. karon. So dapat modelo. Dato pa mo, mutuo ka. Si Lot, Diba, sila ang Lot. diba, sa doktrina pagsunod. mo na, doktrina mo na ninyo nga og di mabasa sa Biblia dili tuuhan. Tuhan tanang kay nakabutang naman nga. Di ba? Og dili magsunog, og dili og di mabasa dili tuuhan.
Nga dili man tuduhan nga Biblia man atong Dili ba? gikabase. Og dili mabasa sa Biblia, dili tuuhan. Dili ang tanan naka-Bible. Itudlo na sa Ginoo. Gani muto So ang pa iyang na. tuuhan taga kingdom. Kaya ang kingdom Di baminaw ba? sugo tanan sa Baminaw, kingdom. mangutana Wala kay sa ko church nimo. sugo. Mangutana ko nimo. Oh, taga kingdom Og- ko. og- Wala sugo sa church na sa gingharian. Og dili masulat sa Biblia, dili tinuod. Tubagasa. Ang akong Tubagasa, istorya, tubagasa ba? naka-Bible na. Tubagasa Naka-Bible lagi. na. Si Apollo mo mo dili Tubag- karon. tubaga- Buhat 17:1. Di man ka mo tuo. Tubagasa lagi. Oh. Og dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Oo dili. Ang akong Oo dili, gisulti, oo dili, oo tanan. dili. Oo dili. Og dili Na ang mabasa akong sa gisulti tanan na sa Biblia. dili ba? Og dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. O Nabay wala Di may ba? wala may missionary nagabasa og dili tinuod kay sa Bible man gitbo. gani mangutana kay ko nimo, og dili Unsa ma man pulo nga dili wala nabasa sa Biblia. mangutana kay ko nimo, Oh. unsang kining Biblia og dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Di ba? Sample ba? Example man gud sa Example Biblia ba? o Hindi, no? yakon ang tuman. Sa una sila nagahimo og arka kunuhay. Mo ni nakabutang sa Biblia. Arka karon kunuhay. tuman. Dili to kunuhay ang katong sa una uy. Ang katong sa una na nga Mo di gani. naman to. Nahitabo gyud to kay Ang ako Noah. Naghimo na jud Ang personal ako nga kay barko. pangutanan nimo Kay nga, dito na ta isultanan kay magsulog na. Paminaw So sa kinahanglan lagi. ay Book of Life nga babasa. Paminaw sa ba? Paminaw. Na ang pangalan nimo Paminaw magpasulat sa ba? Book of Life. Paminaw sa og dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Nganong nag-istorya man ka nga dili mo basa nga nagbasa man kog Biblia. Dili ba og dili mabasa Kung sa mga words nga dili mabasa wala sa Biblia. Nangutana kay ko nimo gani, kay ikaw may nisulti ganina nga. Lubat na ko eh. Nga og dili mabasa sa Biblia, dili tuuhan. Bagong extension No. men katong Wala nasa man ko kwarto. gibasa nga Ang dili charger. dito sa Biblia. Oh, Kung sige. sa mga words daw nga Ah. wala sa Biblia. Sato pa ang tanan na sa Biblia tinuod. Oh. Oh, tinuod. O, sige. Kung sa mga words Katong nga di- giingon nimo ganina nga ang Dios nagbuhat og bag-ong arkas kasabutan ibutang des Davao. Unsa nga sitas mabasa sa Biblia? nakabalo na kaana kay katong Sodoma Gomora. Ay. Example. Sa daang Na, tugon man to. pagkuhan, sunugo na. Sa daang Naano, tugon man to. pagkuhan, ano, sa karon Ikaw may bago pahitabo. diri sa Na ang bagong arkas, tugon. Kinsa man Silat sa una. Kinsa sa bagong tugon? Na-extension Si ka pa. Apollo lagi buhat sa Naka-extension. Apollo. extension. Wala man lagi mabasa Apollo Kibuloy. Imong gagi. Sa ato Katong pa, sa likod hapon yung nga extension men. Buhat 17:1. What 17? Nga Lubat si ko. Apollo, Apollonians? gianak ni Patakpa Mary. naman kay. Paminaw. Si Apollo Buhat Gani, Kibuloy. lugay kay kasabot. Si Bisiyo Mary, sa nag-anak niyo pa siya ni nga Apollo si Kibuloy Jesus daw. Christ. Nahimo na daw ang agila ning lupad na. Jesus No. Christ. Mateo Buhat 1:20. 17:1. Mo ni ibutang Muna niyo si sa Apollo, mo na pangalan sa itong Ginoo sa last si Juan R. niya. Ang Oh, Apollo, gi- si Adan. Si Eva, mga Buhat. niya. Daniel 1, sa first coming, Buhat second 17:1. coming of Jesus ang Christ. dito. Second coming of Jesus Christ na. Ang first coming of Jesus Christ. Buhat Biblia, 17:1. Daniel 1. Ang pagpasabot nila ng Apollonians, si Apollo Kibuloy daw kuno na nga lugar man in taon na giatuan nila Pablo. Pangalan ni Father. Pataka Madalas ay Muslim si yan. pataka Adan, kay. First Corinthians. Pataka ra mo kagyaw-yaw dia. First Corinthians. Basta sa First Corinthians ya. Kay si Adan gud ang tinuod nga Jesus Christ. Di man good. Di man ningon nga dili lalisan makay. Naminaw mi bagi na istoryahan man gud mo niya og kuan. Bakak ni mo. Nawa ra unya mi agi si Pablo ug si Sila First sa Corinthians. ang pulis ug Isa ang tinuod nga Dios. pataka ra Si kagyaw-yaw. Apollo mao si Adan. So atong basa na ako. Ning kuan man siya nga katolik gud siya mong Dalater. man dili day katolik. Kuan sa ter, bijuisa. Pataka ra kagyaw-yaw. Bijuisa. Oy dong bijuisa ri dong. First Corinthians si Adan gud ang father asugol nga namatay sa cross. Pagkabanan Adan? si Jesus Christ Si- yan si Adan? Apollo. Oo. Dili Asa man man si First Corinthians. Pataka. di man si Adan ang nagkuan sa cross Ay, te. sige, ako ha. Pataka ra mo Basa ko kagbuhan, sa oy. inyo. Si Jesus Christ man ang gilansang sa cross. Diha na siya nahimong Kristo katong hisuri sa kay Mary, espiritu na siya. Nya si Adan dito. Si Adan. Asa dili nga to ka? si- Pero unsa nga sitas? First Corinthians, araw dia, First Corinthians. Si First Corinthians. sige, 1 Korinto. Ala lahi gyud ang gi-interpret sa ilaha Muna ay. inyo de putol-putol na inyong Biblia. 21 lang usog di. 1 Korinto. For since by man come death, by man also come and Yan na resurrection. unsa nga of the sitas dead. to? 1 Korinto. Ito? 15:21 to 22. 1 For us in Adam all the even so in Christ all shall be made alive. Died ito. For us in Adam all died. Even so in Christ all shall be alive.
sa pagkamatay katong naa sa cross siya si Adan. Pagkabanhaw niya siya si Kristo gisud sa tiya ni Mary ug si Mary kay malunga siya ni si Jesus Christ Apollo Si Adan tong ginansang sa cross, si Adan. Pataka ra mo gati eh. Ginanong ka mo to ning Bible. Oh, Adan, paminaw tanong ah. For us in Adam all dies. Katong dito sa cross ang tanang tao nangamatay tungod kay pagkamatay sa Ginoo niob og namatay tanang tao. Unsa nga verse na? Unsa nga verse? Dili baby, di. Giingon ko nako nimo. Sige, dili ta sa Bisaya ta, Bisaya. Bisaya. Unsa to? 15 1 Korinto Dito Oh, gay mo First sa Corinthians. pikas kaon pakauna First pud si Corinthians Mikaela. 15 Gila, pakauna na si Antero. 21. Kurintihan kagalig ito ya. Hangtod sa 20. Sige. 20. Okay, basahon ako ha. Sa mga pagi. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga namatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang paghiusa kang Adan. Isa na namatay. Sige. Sige. Banhawon usab ang tanang tungod sa ilang paghiusa kang Kristo. Christ na siya human sa pagbautismo kay espiritu naman sa Wala may nag-ingon lagi ni nga si Adan pagkamatay nahimo siyang Kristo. Wala ka kasama. Gi-interpret ra to nila. Interpretation na to nila. Patakpak naman kag Siya si Adan, patakpak pagkamatay naman na taong niya, kag-interpret sa Biblia. pagkabanhaw naman na si Kristo, di ba? Si Adan o si Kristo sa lahi na pagkabanhaw. siya. Alive na o. Uy, paminaw sa Ayaw paglahi. paminaw Kay sa ang sinugdanan ug ang katapusan maura. paminaw sa Usara. Ayun lang ni siya. pagbuhat sa kalibutan Oh. na ay Si tulo ka Adan. persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Isa na siya. Paminaw sa lagi. Yun na, yun na Paminaw Espiritu. sa lagi. Nga, Walay paminaw ba? Sa Paminaw sa lagi. Paminaw ba? Dili, Paminaw ba? Oh, Paminaw. dili na maudong. Dili, Mali na siya. mao nga. Mali na siya. Nausa kay mali man ay Unliwan mo na. Dili, tulo ka buk Diyos. Isa lang ka Diyos. Isa ra ka Diyos. Isa ka Diyos pero Tulo ka persona. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Only one God, only one God. Dili na mo imong kwan sa Only mga. one God, only one God. Only one God, I say you, only one God. Amahan, Anak, Espiritu Santo gani, pero isa ra ka Dios. Usa ra ka Diyos. Oh, Not paminaw three person, only one God. paminaw sa pagbuhat sa kalibutan, wala pa'y tao. Tama? Okay. Wala pa'y tao. Hebrew hanon ta. Ngano makaingon man kang si Adan, mao na si Kristo. Hebrew ta. Kung nagibasa to na ako nga si Adan namatay ug sa pagkabanhaw siya na si Christ. Pataka raman daw Sabi ko, interpret. ay. Namatay si Adan pagabanaw siya na si Christ. Oh, okay, espiritu naman siya. Asa man nabasa sa Biblia be? Kato di ang verse 15. Ang pasabot niya namatay ang Alive tanang naman siya. namatay ang Sa tanang pagkabuhi tao. naman. Oh, si Sa Adan. time ni Adan. Oh. Nya gibanaw Pagkabanhaw, taron pinaagi ni karon, Kristo. Ikaw nabanhaw karon. Gikan ka sa lubnganan. Pataka Ato raman kay daw Adan ba, mangayo ka o bagong espiritu nga makatungan sa kabubuton sa Dios. Nga, Tagan ka everlasting Matod life pa ni niya Adan. si Adan ug si Kristo isa ra. Pataka raman to ni gubad yung mga Si Adan Kibuloy, namatay eh. siya, di ba? Namatay si Adan, kana siya, namatay. Ang tanang tao nangamatay. Sa Namatay pagkabuhi kay- po ni Adan, nabuhi po tanang tao. Pataka ra So, kag paano yaw-yaw, ang pagkabuhi? Gikan ka sa lubnganan, namatay ka 17 AD, napataka na jud kag 20. gubad og So, Biblia ano ka te. kay Adan, mangayo ka o kuan kay Pastor Apollo Kibuloy Jesus Christ, kay siya Oh, man si Adan, mangayo kag everlasting life sa Roma 6:23. Sa- Kay ang soul gikan Kay sa mo ara. salamang kamatayon apan ang walay bayad Kamo ng kay gikan sa Dios. membro man kami Kibuloy. Jesus. Dito mo pangayo og niya kami kay dili man ta pa niya pagtuo diri mi sa No. mua. Ani Dili dong. nga ngano pugson man mi nimog tuo sa imo nga lain tang Crown of pila. life na nimo. Crown Ha? of life na nimo. Pataka Kay si raman Jesus ka. Christ, usaw na ta sa pagkakatuloy ko tayo Lord. Nya karon lagi. Kingdom citizen na. Nya karon lagi kay Ayaw pagbuot kay tao na ka. Ano ba tao man pug ka? Dili Ano ko ba tao. man ka tao man ka? Di, Mama Mary la. Si Mama Mary ka? Basahin ko sa Biblia nga si Mama Mary ka. Si Mama Mary lagi daw siya. Mateo 1:20 Pataka sa Mary raman, ni oh my Jesus God. Christ. Si Mama Mary ka? Oh. Nya- New face of God. Nya kinsa man tong Santa Maria nga sa una inahan ni Kristo sa Israel. Kinsa man to? Ako ang gikan sa Israel, taga Ikaw niya Nasod ko. natawo ka dire. Gitara ko sa Unsa apelyido nimo? Pati Jesus Christ. Apelyido nimo? Almini. Almini. Yeah. Nada apelyido, unsa apelyido ni Santa Maria sa unang siglo? Jesus Christ. Jesus Christ? Hmm. Pataka ron kagyaw-yaw eh. Apelido nila nga si Mary si Eva gikan sa Di guso. waka na. Sa second coming of Jesus Christ na si Mary. Ikaw Santa Maria? Ikaw Santa Maria? Yes. O basahin ko sa Biblia lagi. Mga na, Sa Biblia ba? 1:20 Nga, sa nga, Mateo. ikaw si Maria. 1:20? Ah, basahan to ha. 20.
Mateo 1:20, nga ikaw si Maria. Kang Jose, Maria, Kami na sa o Jesus Christ nga kaagi. Kami na sa Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang gisamkon, lalang sa Espiritu Santo o paggangalan sa Jesus, kay siya ang magalos sa Nya, katawhan. ikaw dito. Paggangalan siya og Ikaw dito. Emmanuel. Ikaw kay to. Kauban na nato ang Dios. Ikaw ba to? Ikaw to Maria. Ikaw to sultihan sa daang tugod. Yes, ako. Ikaw to? Nga nagunsa man karon nga ikaw maka to. Yan ko diri para luwason mo. Uy, nabuwa. Nasa Jesus Christ karon dili mo makita. Ha? Asa man Jesus Christ? Nasa Dili imo mo ha? makita nakadung siya. Nasa imo, ha? For judgment ka karon. Nasa imo ha? Nasa imo ha? O basig yawa na nasa imong sulod. Jesus Christ, wala na ito. Basig yawa na nasa imong sulod. Nga di na ako mataw Ginoo. Muto ko Ginoo. Mataluson. Muto ko Ginoo, pero di ko muto na imong Ano? doktrina. Ako si Eva Jesus Christ, taga-Yami sa Metro sa Tulbas, sa aeroplano, sa barko. Tanan, butang sa tibo kalibutan Inyo, ha? kami. Amo Inyo, ha? Jesus Christ. Ikaw, paatuon sa gingharian. This is your way. Inyo ha? Inyo Paatuon ka tanan. sa gingharian. Kay gitawag na ka sa imong amahan. Kay pasudo na ka sa arka kay magsunog nga. Kinahanglan imong pangalan masulod sa Book of Life and Panalay 2015 kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan ay sulat sa basang kinabutambog siya sa Oh, lugar. sige. Mungutana ko, mungutana ko. Kay Kinahanglan na imong pangalan Paano dito kung kay charger tawag ni sa Ginoo Mike pareho pala sa ani mo na kwarto? siya ang arka portahan. Mungutana lagi ko. Kung naa din yung pangalan Mungutana ko tawag kay. mo makasulod ka ang katuli mo tawag dito sa gawa masulod. Mungutana ko ba? Okay. Kay si Kibuloy mo ka sa God no. Si ano Jesus Christ. Ngano nagtago-tago man na siya ron. He come back to the throne. Ning Ikaw ba kuan to na tron? nahimo lagi daw ang agila nga ning ato sa Yawan nila no. Si Kibuloy daw nangutana ko ba kay siya man ang sanop God. Jesus Christ is powerful. Muto man mi anatin pero kana inyong Ginoo. gamhanan man jud si Jesus Christ pero di mi motuo si Kibuloy mo Jesus Christ eh. In the Mateo 6:33, mapangita ang gingharian sa Dios. So, you are enter in the church, so kinahanglan mo adto ka sa kingdom. Okay. Ang mga matarong na sa gingharian, Mateo 3:37. Ay, you read Mateo 21, Mateo 3:37. Okay. Matod pa niya siya daw si Birhing Maria ang sa daang tugon ug karong bang tugon Bago. siya na daw. So nangutana ko nagunsa man ka diri nga Santa Maria tuwa na maglangit. 3:37. Nya nangutana po ko niya og Mary came down si to the Kibuloy. And Kay praise sila the man Lord si God. Kibuloy mo man ilang Ginoo. Asa man ron si Kibuloy nga gipangita man ron sa kapulisan. Ingon niya tuwa na daw sa kwan. Tuwa sa throne. Nahimo dong agila naglupad-lupad. Kuno ko Powerful si Jesus Christ. Di ka makadakop sa iya tungod kay Dios siya. kaganina mo gud buntag. Kining kung ugangan maning balaya ba unya. Naminaw ra mi niya, nagiwalian niya ako ugangan. O, paminawa daw nga sa gingharian yun ang mga matarong. Paminawa ha? Na- Mateo 3:37. He answered, Ako sang gipangutana answering nga to og him. Katoliko ba sa ingon siya nga Katoliko daw siya nga akong gibisetarong The gods, Di- seeds, angkon and the nga Son of Man. kaliwat ni siya ni The Kibuloy. is the word of God. Seeds are the son of the kingdom, but the thirst are the son of the weak one. Oh, wala So, wala sa gingharian. Maria dia. Usam ka daw, ang akong giingon nga ang mga matarong naa sa gingharian. Oh, na- I read again. Mateo 3:37. Te ang motuon na lang imo tino kana na lang yung mga tao nga way kahibalot eh. The gods Mura na ako matambag sa is imo. the son of man. The third is the word. The God seeds are the son of the kingdom. So ikaw naa sa church dili pa ka good seeds. So ato ka sa kingdom para bautisman Kung mato mi dito sa Kibuloy. Yes. Mato mi dito. Kang adan ka mo adto ka. Oh, sige. Basahin ko sa sitas lagi diri sa Biblia nga ang Humana, gipakita na ako tanan nimo. Ya, kay wala mo binabasa dito Sa nga- Pilipinas ipataas ang pangalan sa Ginoo, the name above every name. ang You read. matod niya nga ang kada dong Pilipos, Pilipinas daw na. Oh, yes. Akong gingnan nga Sa kana nga tay Pilipinas, lugar man na ipataas ang dito pangalan sa Ginoo. lapit The sa name of God exalted Israel. here in Wala the pa man na Philippines. discover ang Pilipinas The ana. name above every name. Taka ra mga No ko. other than Ang kanang Pilipos te dili na God. Pilipinas. Only one God. Manami nagtudlo sa imo nga sa kingdom. So ang Pilipinas is Pilipinas. Pilipinas. Paano ka Tataka mag-produce? man ka. Kan nagpadala ka ng sulat. Ang ilagay ang mo? Philippines daw kuno, Pilipinas daw. Philippines, May mo sa Pilipinas, Sa Pilipinas ipataas ang pala sa Ginoo. tabunan Ang daw tabuhan tong pil. pagaluhod sa langit, sa yuta, Ah, nate, kay- ug ang kanang- tanan di kanang- magasugin nga kanang- Ginoo kanang sa giwali Kristo. nimo, te. Alang sa pagdala Puro sa Dios ginabakak nga mo amahan. gipang walit eh. Puro Baka ginabakak. kung na Biblia na to. Bakak yun na Ang imong lisod kay nang ang giingon nimo ganina ikaw Santa Maria? Yes. Ha? Ikaw Santa Maria? Oo. Basahi gani ko diri nga
Santa Maria na tao balik. Mateo, uno Basahin lagi ko. Ayaw na. Kumana gani. Aron mo to umi ba siya daw si Santa Maria nangutana ko niya asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria na tao balik. Jesus Christ karon mi ani sa inyong balay. Gali basahin gani Luwason so ka nga niya, Santa matapos Maria sa na tao Maria. balik kay naa makasong tubangan ron. Di ka mo tong pagkabanhaw. Ito din yung di basa Kumana kanina. lagi bay. Gali nangutana gani ko nga Mateo asa 20. asa ginabas Biblia nga si Santa Maria ba na tao balik kay naa man karon. Di na ka mo tong pagkabanhaw noon. Ikaw man Sa nisulti pagkabanhaw, man ka nga ikaw karon ang Santa Maria. pagkabanhaw, Dili karon ang dili. judgment. Nisulti ka Karon ganina ang nga ikaw si pagkaluwas. Santa Maria. Mo gani. Gani basahin ko nga ikaw si Santa So Maria kung sa mutuwa ka Biblia. butang sa Ginoo, moingon ko Mutuo ko nimo. Kagi ako sa Metro Shuttle Bus, sa eroplano, sa barko. Mutuo ka Kay Jesus paminaw Christ ko. paminaw te. Mutuo ko nimo nga ikaw si Santa Maria ug makabasa ka diri sa bagong tugon nga si Santa Maria na tao balik unya nahimong ikaw. Dili ra, dito ra sa Mateo Ah, 20. Na si bukbok na si Maria o si Jose mao ang inahan nga nagtukod og balay sa Ginoo diha sa Davao City. Ay pangati Og teo pagkahuman, nakalain ka te. usa di na kamo tong Bible hinuon. Sayang ni atong Bible diri nga imong gidala-dala, nga di man kamutuan ang Mateo 1:20. Ingon ka ganina nga ikaw si Basa, Santa ikaw. Maria. Ikaw basa. Oli. Hangtod sa 23. Sige, basa. Mutuo man mi ani kay Santa Maria na aman diri. Oh. Ako pangutan na question si mo karon ba? Niangkon man ka nga ikaw si Santa Maria karon. Si Santa Maria diri namatayo naman ni. Di ikaw namatay man po ka 17 idi, na nabanhaw ka 17 karon. edi nataw ko 17 edi. Basahin do ko. Ako ba basahin ko 17 edi na ano ko diri. Mo ato ka dito para may bawo Pataka ra mga taong ka. Gamit ang pagtuo. 17 edi nataw na ko. Ako 17 idi 20 BC dahil namatay Nataw kang ko. tanan. Nataw ko nabanhaw ka 17 karon. idi. Yes. Ha? O sige Nataw- basahin ko be. Nataw ka tanan 17. Basahin lagi ko nga nataw ko 17 edi. Ako No. ba ako? I say you nga sa pagkabanhaw ka Ay si na. patakag yaw-yaw to eh. Nagtudlo magkabakak. Ang tinuod dong taga-kingdom ang nagawali og insakto. Ang tinuod taga Kingdom. Mali ang imong Bible nga imong gidala. Kaya Ano? kung gibasa, walay Mary Oh, and Christ diha. Ingon siya, sakto doon ang Biblia. Ingon na po siya karon mali daw ang Biblia. Kisa mo di sakto. Ani man God. Kay ang Biblia di usab paghimo, gikuhaan gipunan. Gipunan. O sige, nahiskot kag Biblia. Oh. Kinsa mang mga tawhana ang nag-compile sa mga manuscript sa bagong tugon nga karon nagitawag na tong Biblia. Kinsa ang mga tawhana? Jehovah. Jehovah, basahin ko sa Biblia ba? Basahin daw. Jehovah. Basahin din ko. Jehovah Witness. Sila ang nagabuhat og Biblia nga Sila? mali. Kaya akong ipadlong sila akong giingnan dito. Na, nabuang. Na, Brad, akong ibalik nimo ang imong Bible. Ako sa Eva Jesus Christ. Kaya ang imong Bible nga gihimo, nakulangan himbis na ay Marcos 16:16 nga ang mutong magpabautismo maluwas na wala to siya. Ang katong So, sa mao na Ande, kuhaan dete. sila sa Ginoo og kabuot. Nga naman kuhaan na ng Biblia. Panguhaan nila og Diobas- kung Diobas- makasala ka ning Biblia, imong dugangan dugan Mato di mo nga ang nag-compile sa Biblia, Jehovah's Witnesses. Jehovah's Witness, Ah, sila sige. ang saligan sa Ginoo. Sige, mo Unya, karon, man yung ang pagtuo. Jehovah's Witness, Paminaw sa mo man yung pagtuo nimo. Kinsa man mga tawhana ang nagbutang og kapitulo, bersikulo sa ang Dios Biblia. nagamando through spiritual life. Kinsa lagi mga Kay tawhana ang connected, ikaw gimanduan. connected ka. Kinsa sa imong kiba? heart Kinsa and tawhana mind. ba? Kinsa tawhana? Jesus Christ ra. Kinsa Siya tawhana? na og si Eva lang ang pinaka unang tao sa kalibutan mga Eh, gamhanan kay mo ang kining Biblia dili ni siya mugawas ug walay mga tawo nga Jesus ni Christ, ano ba ana? Ewan ko. gathered ani. Si Ang Satan, ako pangutana si kinsa lagi Eva mga tawhana? and Jesus Christ nagbuhat na. Pataka ram kagyaw-yaw eh. Dili mo ko mo to sa Pataka yun, nagpataka kagyaw-yaw. So ano? Kay mugawas ning Welcome Biblia. sa gingharian. Inaagi sa simbahang Katoliko, namugna ning Biblia. Wa ka kabalo, sultian ta ka. Kinsa nag-compile sa Biblia? Unsa man? Nakabalo ka wa? Nagdimao ang Biblia. Wala naman Diba? mo. Kaysa akong Biblia Nakabalo nga ka akong wa? gigamit dito lahi Nakabalo ba ka? Kinsang May pagka-words. kinsang nagbutang sa bersikulo kapitulo. Unsan tuiga ni Gi-compile. gi-compile? Unsan tuiga po ni Kaya nga mali na kay ang Ginoo nagbuhat sa Biblia. ingon ka ganina sakto ni. Ingon po karon mali ni. Di mali gikuhaan, gipunan. Kamo man siguro ang Mo na nga nang naputol-putol. gani wala gid nay kuan pinaday Kamo may 2015. naputol-putol ana. Pinaday 2015. Walay pinaday 2015. Di na ko mutuo ni mo te. Mo na nga ang Biblia ginakuhaan. Kanang giwali ni mo mga puno na mga bakak mo. Karon nga mag Biblia himo. Nga naman Mga tungod kay ikaw, Santa wala na Maria? pinadayag 2015. Wa ka Wala na kuyapin. malak kuan kantong Marcos 16 ang motor magpabautismo malos wala na gikuha na nila. Ikaw nila. Usaon na pagkaluwas sa mga tao din ha nga mali naman gito. Ang mato diya ganina siya daw Santa Maria. Gani Aron ako mo gibasa tanak ko. ganina. Asa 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 nga kay sitas. Mary sa katong gibuntis niya pangasaw si Mary. Wala naman kay nasarina naman kay dito so gibutang. So nasarino tinuod nga Nya Dios. karon kay Black si Nazareno. Maria kay
Sa Black daan Nazareno. tugon man Si to. Pastor Apollo Kibuloy, siya ang Black Nazareno. Karon siya ang si Black na- Adan, yes. Nakuyawa, uy. Siya ang Si katulad Yana kanila. tanan. Si Pastor Kibuloy daw, siya na daw ang Black Nazareno, siya na si Adan, siya na si Jesus Christ. Nya siya daw si Santa Maria. Si Eva Jesus Christ. O si Iba Jesus Ako Christ naman daw ako siya. Eva siya niya ang apelyido Jesus Christ. Jesus Christ naman. Oh. The kingdom naman mo. Bukan ni Ikaw, basahin tayo mo. mahimo, ana. Nakasaging rin imong apelyido Jesus Christ na ka makapanod ka sa. Basahin kaumahan ka sa imong amahan. basahin ko ba nga Kasi ikaw na pag ron dili si ka si Santa Maria. Lagi lagi gihapon na Kung inom dili ka sa. makabatis mo sa gingharian. Pataka ra Madto ka sa magagyaw-yaw lugar kay. lain, Di hinuan gid ka. mo tuon nimo kay Ganun man, ngano. dili pa magkaanak Kay sa kanang Ginoo. doktrina ninyo. Dili pa ka Doktrina makataon man sa ng Kibuloy. lugar sa man. Jesus Christ. Doktrina ng Kibuloy, mo Jesus sakto. Christ. Gamhanan ka ayo, mulupad siya. Unsa may purpose nimo nga na nawali mo ka disbalay? Paagtuon na mo sa gingharian kay dakong arka dito ka magsunog na. Oh, asa wa sa Magpabatis mo Biblia ka pa pag-usab sa gingharian, kay si Jesus Ang Christ kay- na intagom, mangita ka. Kabalo ko. Pagkahuman, Kabalo ko, ana. batis mo isud ang pangalan sa book Paminaw, of life. paminaw, sabi. Ang book of life na usab Paminaw, sa ti, arka. paminaw, ti, paminaw. Ang Jesus Christ lang Paminaw ang sa ba? nasulat sa book of life. Paminaw, Wala ang book paminaw of life sa- sa church. Tungod kay wa si Jesus Christ na Paminaw baptismo sa siya. paminaw sa Nasa gingharian ang pagbaton book og of life. respeto ba kay naka I sa among respect. You pagbaton respect me kay as I am mingon. mother as of all. I am the owner and Balingag naman si Mindanao. putok ni bayanan na di Oh. naman nimo minaw. Jesus Christ. Ikaw is si the Jesus owner Christ? and the whole world. Yes. Ikaw tagyatanan? Yes. Sa kalibutan? Eva, Jesus Christ. Nganong nag With my Ngano? father here. Jesus Christ ang is here in purpose your ninyo, house. paminaw sa ba? Mm-mm. Ang purpose ninyo ngano ni sige mo kanig balay. Aron Tungod nga, kay maluwas ka. dili maluwas tungod kay mangita Maluwasan. mangita mog membro. Mangita mog membro unya Luwason. tulisun ninyo 10%. Mo na tinuod. Ang kwarta sa Ginoo na gikan gihatag sa inyo Og ha. og ikaw ang Ginoo nganong Ang indigents iyan na sa Ginoo. mo na tinuod te. Ni Ang ani mo purpose mga iya sa balay-balay. Ginoo. Ang Mangundim PhilHealth si iya paminaw sa Ginoo. paminaw Ang sa doktor iya sa Ginoo. Namo Paminaw. inyo ha. Kisa may Paminaw sa nataw dali. nagdala og O iya man sa Ginoo tanan pero TV. paminaw Dili. sa paminaw. Ka ni gawas kini Paminaw sa ba paminaw kalibutan. paminaw. Ang kalimutan Pagbaton nila og iya respeto sa ba kay Ginoo. naka sa among panimalay I ba. explain you all. Paminaw sa gani. Oh. Kaya sakong say musulti ko mo na inyong rason nga sige mo ani dig balay-balay. Kaluwasan. Mangita mo og membro. Pagka Kaluwasan. man tuliso ninyo 10% dayon. Kaluwasan. Dili ka